Sige, nakapaningil dire. Kaulaw na kayo sa silingan. Sige, maningil ka ako. Sige, balik-balik. Pero makumaligin mo paningil dire. Di ka pa, mahawa dia. Sige, nagbalin-balin. Labi niya, pinakamasak ko na asla yung balay. Pag maningil ka, kaya taguan ba ta? Balin-balin, pagbalay. Ayo! Ayo. Ayo! Dam! Ayo. Ang balay, may dili kayo balin, Dam! Dam! Isa man. Oh, naaram ka diya, day? Una naman ko dire. Oh. Ah, sige, balik-balik. Ay, Dam, balik-balik ka. Di ba sa gagabayin? 3,000 kayo. Mas mag-isa nakatuwid Ay, ka. sige, balik-balik kit. Kaya ang kuutang gamay na na. Magbayad lagi ko nimo. Para sa imo, lagi mo, paninglan mo, kayisog. 3,000 ra, kadako na kay ano, hinaguan, mira mo na. Ulaw ba sige balik-balikan dire. Murabag ka dako sa kung utang nga kagamay ra na. Muna Ay, kakapay ka. kagalaka. Pag pangutang nimo sa mua, mura kag anghel. Karon mafus mura gid. May gaba. Paninglan. Gabakod. Pabayad Sige, ko diya. balik-balik ka dyan. Ngay ka nakakaroon. Ah, madali magbalik-balik ka di pa sa gagabayan og tarong. Mura tag bata na nga sige kag balik-balik pa. Paningil lang. Alam mo sa mga sa kagibungaw, inig paninglan mura sa kagibungaw. Wala Ugma akong si gibungaw. ugma. Wala akong Sige, gibungaw. lagi nga, nakoy Ikaw problema. lang pwede ka kasabot. Gingan na ka nga ugma kay maningil pa ko sa nag-order. Daghan kay mong ugma di ka kahuman. Daggan akong problema ay samok-samok. Labas ako nimo problema di mo dam eh. Yung problema ni mo di ang importante magbayad kasi ang utang. Kadugang-dugang di ka sa akong problema kit. Dugang. Di ba Kaya bayad? ako mga estudyante, unsa ako na akong mga estudyante, ikaw gila ko na akong bayad. Bahala ka diya. Makagamay ra ng utang. Ay, importante nga makayabayong ka. Yung ayom sige tag ayom paghulat kay magbayad ko nimo. Bayad. Gapon ni mo, oy. Ay wala man ka diha. Wow, tubig dito. Utrupot ka. Bagaa gining naong bihana eh. Naisog ka ayo ba ya? Kung kinsa pa'y nangutang siya pa'y magpasuko-suko. O manggani. Tao malani Lami, ka. yung sunugot ng balayo. Isog ka ayo na. Katunong di ka ng isog atong panilingan. Tanawa lagi. Tunong di ka ng Baga, gignaong ba? Ito! Ikaw. Pero makuman yung paningil grad ka pa mo hawa diha. Isang taon ka. Pandako na mo. Grabe ba ka isog? Apil-apil pag igaling sa akong mga problema ha. Kadagang na ikong trabaho. Dagang problema. Karon ikaw pa'y utangan tapos kami pa'y Sige, nakapaningil dire. Kaulaw na kayo sa silingan. Kami maningil ka ako. Sige, balik-balik. Pero yung sali makabagag na ako eh, ikaw bayad og utang. Bayad mo niya. Pagkay ka pa ka na kuman. Bayad mo lagi. Ginasuman, hindi ko sa'yo mga upan. Nakaw na mo! Nakaw na mo! Kaya magbayad lagi ako! Bayad pero nugi ka tanan. Pagka, pag yung nawong skig, balik-balik ka rin. Panguli na mo, panguli na mo. Kaya isumahan na gyud ko. Lagot na kayo mo. Magtikako na mo ka na! Diya, kabayad pagagnaw kayo. Pagagnaw. Dili ka bayad og utang lagi na. Na. Wait. Balik! Ay, balik dire! Amo kay. Ang ko ngayon. Lagot na kunin nyo ha? Hindi mo paningin! Sige, pampay mo rin! Magtigpasok ka na! Magtigpasok ka! Nga to, magdiyan ni. Tangiyo! Kung may agyan nila sagutan na madra. Kaya yaman, magdaan na jalan siguro dyan. Ay, Ana, may kasi nga din mag-shortcut. Diri ang shortcut. Ngunit dalan dyan. Bahala na, dira ay basta ganito mga tigbasan. Action! Grabe ka magagnaong gino. Isa pa Sus, grabe Hindi ka. ka mo dagkit! Sige!